Drug Rehabilitation Facility sa Dakbayan sa Mandaue, inaguruhan karong Oktubre 22. Sayran nato ang report ni Chona Carion. Pagbanabanan ni Vice Mayor Carlo Fortuna nga moabot sa 600 ka mga moderately affected drug users ang matiman sa pagbukas unya sa maong drug rehabilitation facility. Napili ang Dakbayan sa Mandaue nga mo'y pilot area dinhi sa Kabisayan alang sa katukuran sa Mandaue City Wellness and Health Recovery Clinic. Outpatient kini alang sa drug dependents nga di na matabang sa community rehab. Libre kini alang sa mga mupaubos sa drug rehabilitation. Sabot ka ng hindi na casual ang paggamit sa drugs. At least balik-balik sa gamit sa drugas. So, hindi na madao ka ng barangay-based rehabilitation. Samtang giawhag sab ni Vice Mayor Fortuna ang Mandawihanon kung sa ilang paminaw may posibilidad nga sila nataptan sa HIV sa pagpahiling sa hygiene clinic sa Mandaue City Health Office. Libre nga mohatag og mga tambal sa HIV ang City Health Office. Nasayran nga ang nagunang rason sa pagsaka sa HIV sa Dakbayan mao ang pagpuli-puli og gamit og syringe o drug-injected users o gisundan kini sa pakighilawas sa parehong mga lalaki. We're the first LGU niya na hospital. Kaya gatong City Health hindi naman nato treatment in Mansell Hospital. In Region 7 to be certified by PhilHealth. And the fourth facility in Region 7 to avail of the outpatient HIV/AIDS treatment package. Chona Carion, Balitang Bisdak.